Muna siyang wanang sa lapini guys. No? Kuhan kayo guys, hapon na guys. Muulit. Okay guys, yan. At tumikaroon og isla guys. Tao ba ni ninyo guys? First time po na ako makatamak ng isla ha. Kaya na ako no beach ato guys. Mana si disgrasya po? Padumig guys, padumig lang sa tapakan guys. Okay guys, niabot na ta guys, anhilang ibilin ang motor guys kay anhiraman kuhaon naragbaybayon no guys. Naipambot ta pero dili na mao. Gitawagan pa ang mukuha na mo guys. Maghuwat na ta kadiyot guys. Nanami aning dagat guys, sa kanamin yung pambot sa kay kaming naman ang mukuha na mo. So nitabok kami daanan ni pambot na kanang isla guys mo na siya guys sa ato padulaan kana mo na among anhaan isla sa Lapinig. Okay guys, abot namin guys, kusog ang bawod guys, ay hindi tabang morning Lapini guys, dako ang manigwanan ng isla guys. O napay mga mananap kayupan baka kanding ito sanahan guys, napay siya ay bukid mo medyo hapon-hapon na po guys. Wano dako binigdihan ko no. Medyo mahangin lang. Kami ato agi guys adora. Kuha na siya Sentinela. Kana siya may ubay buhol. Nanaw guys. Gawat na. Gawat ako eh. Kaya ano guys, padung mayari sa puntod guys, mo siya i-beach sa Lapinig. May kaya guys, nice kayo siya guys. Pwede mo rin maligo guys. Kahit gina ko yung dagat. Kahit puntod. Medyo
Di lang mayo pa naman guys kay karong kuha na may bagyod. Maong kusog kayong bawod. Pero di ka sa linaw. Kaya nasa likod man. Muna siya isla sa Pini guys. Takbo man siya isla. Hapo naman ko nagmutuyok pa ta. Hey guys. Hapo na guys. Nanalo. Kaya yung kauban guys, muduwa mo yan eh. Kanang isla guys, so isla di. Sako ng CSP. Ano siya, kampamanog. Ikaw, bugo. Wali dia na kampamanog. Ano siya guys, so. Ay, pambot guys. Ganda guys. Ito guys, pagkatas tumoy guys. Tanaw tayo sa'yo. Umuwi na gindi siya skon guys. Dagat na siya. Ito ni stop pa daw ng skon guys. Ay lagbas. Maglakaw na ko. Kuhanin ko guys. Ay, tagpo na dagat guys. Yay! Nawa guys ha. Tama tali guys. So, kuhan. Kusog kayong bawod guys eh. Hangin. Kusog kong hangin. Tagbo ng bawod guys. Kuyawan ta guys. Ano siya guys. Kung ganahan mo malikog kuhan guys. Isla Salapinig. Pwede na kaliguan na guys. Yan guys, tubig guys. Ay, nabasa na ka. Parang kanay sa guys. Pwede mabasa. Pwede mabasa. Guys, basi ganahan mo maligo ari, yung na mo ari. Muna sa isla sa Lapinig. Kani man siya puntod. Puntod na siguro tawag ni guys. Wow, sa kay mo ni siya. Beach na niya nakita. Kataglinaw ni guys. Nice kayo siya. Kuanin. Digo-digoan. Kami na sit therapy ba? Guys, unas na guys guys lubog na ang dagat. Kita nagkapagtawan guys. Balik ka sunod ano guys. Vlog ka ni pohon. Vlog ka sa naay bukid.
Kay wa pataka adto. Sige guys, mga ito guys, bye bye guys.